Habwa pa mi sa mong napir mga kajiboy, ang karga sa mong motor oh. Dugay-dugay yun na mo nahabwa. Saon nga bugat-bugat mo na mong karga gud. Okay. Tangka sa ginahinay rin. Saon. Kaya mo rin pagkabugkos gud. Ang bugkos ba marag barko ang hiktan ba. Ang ay hapit matangtang. Pag lang kalapan ni siya, bisa pag pagyuhon ni lagi ni kabuhi. Ikabuhi. Bawa na po may tangtang. Ang maghihigot. Nakalimot naman ko yun siya ko pagbugkos. Wala ato ano. Kaya napalay rin ang lawag dito sa mo ah. Dool. Di na tayo ani mag-sakripisyo. Okay. Madara man na mo na ari lang mga haglaw niya saan wala mo ilaw din sa among dapit hurot na sa kaos baka ba unang ano lang isang yan ba naman pagkinan sa isang yan mo na lang yan ba nangayawat na lang yan ba nga pagkuha may ilaw ba ngayon ito sa mga angkol politik bang ispag katawin ko nas kwarto oras ka lang may TV. Kahit pa siya nasa lisaw. Dito lang pa maklaro ko pagkasasugod. Okay, lagi win. Ini sa mga hundred. Nalak kung kukunin ko, siguro na kukunin ko. Bawa gini tangtang eh. Sana mo ring agi gyapon. Amo maguning higot og maayo gud. Namuna na maghigot na ni. Para lang gid nga dili ma ho sa motor ba. Amo gikarga. Inana gid sa buhit ag hayop. Wa kay kapalit law. Lugay mangayo lang ta. Ug dati ka pangayon ug dasi manghatag. Ang uban daw magud manghatag. Kasi nakapait ang uban ba. Yung uban sa diri sa muang tangod, namoy ka nang buhi sa hayop pa daghan na may hayop diri gud. Amo ah, baka kanding. Ato kayo kaon ba? Ang lawg tungod sa kadagas na buhi. Sagbot kay init kay among panahon gyud mo diri, grabe init. May samang ka init diri sa mga lugar. Oh, biga ito sa betul. Kita nih. Kurang kucing ya. Nah, tuh satu. Ini botlon. Nakajiboy kay. Hindi pa ba tangtang? Ito na higot ba?
Duha na nga kutsilyo na. Isa na. Ay, nako, ginawa. Ano gagmay? Buhay ng isa mga kabibo. Ito sa sako ba? Balik na yung panguha dito. Okay, usa. Ito yung tangan na. Usa mga kabibo eh. Marunong din mo? Hindi. Bisog-bisog ng gilid ba? Yung madara dito putulog ko silyo. Pero mabuha na yun. Kaya mga boy, salamat. Tangtang na mo. Mabuha na mo. Ay, pinapin. Okay, salamat. God bless. Thank you. Ngayong gabiin eh. Gabiin na diri sa amo. Gabiin na kayo, nabot mi. Ngit-ngit na. Okay, thank you. Nabuhat na boy. Thank you. Salamat kayo.